Mao po ni usa guys sa nakanindot og naa ka sa probinsya ug naa ka sa bukid mga kart kay makatanom-tanom jud kag mga utanon diri sa imong tugkaran. Minsan jud kog mata mga kart no paghuman akong gibisbisan ang mga tanom ni mother diri mga utanon. Mao po ni usa guys nga mauli ko diri guys makamingaw gajud mo nang usahay jud ug ma-stress ko dito sa amoa sa lugar ni Jewabils no. Muuli maning kamot jud ko og gahin og panahon para mauli diri sa amoa. Basta naka sa probinsya guys ug nakain-ani kang pwede katamnan jud mabuhi ra gajud ka labi na karon nga mahal ka jud mga pamaliton bisan pag main-ani nga utanon di sa syudad no. Paliton gajud ni tanan nga perti gajud mahala mao nang maadyo gajud karon magtanom-tanom kung naa kay pwede katamnan kay kani pay paliton nga. Unsang taud-taud mga kahart no magluto pud ko og tinunuan nga gabi kay daghan kajong gabi diri ubos sa among balay mga kahart no mingawon pud ko ani mao nang mauli ko diri dili jud ni mawala sa akong cooking show kaning tinunuan nga gabi. Ay moslan gajud nako mga kahart kay dito sa amoa ni Jewabils among balay ni Jewabils wala gajud mga ingon di ani dili ka makahagpat-hagpat sa kilid-kilid kay wala jud didtoy ingon di ani man akong naa ko dinhi guys magpahimos og mga utanon oy. Unsya pud inigliwas akong birthday guys adto na pud miss among gipahabasa nga gamay nga yuta kay naa mi ditoy space nga imuon nga garden adto na pud mi dito nga magtikaw-tikaw guys abangan niyo guys ang among pag-vlog dito og wala pa malagi ko guys nakakapi wala jud nako ni kalimti gidalaga jud ni nako guys ang gani ang akong paborito karon nga corn coffee with malunggay and mangustin makawa sa bloated makawa sa mga panuhot walay mga synthetic nga mga ingredients dili ka magpalpitate mo nang wala jud nako ni bijay guys kay kaninang akong kape forever purong natural kung ganahan kani nga kape guys i-click lang sa yellow basket ug sa comment section.